kalibutan. Unsa man kahang kini? Valentine's Day. Gaselebrar ang kalibutan karon kini gitawag og Valentine's Day. Kinsa man kanato karon as a Seventh-day Adventist, magtino na dili nang kulo komedya. Kinsa man karon nga Seventh-day Adventist nga dunay gamay nga paglantaw ug pagtagad nini nga event. Palayo kisas ka mo. Brother Randy, wala man siya asawa. Dire. Brother Giselle, Brother Leo, Brother Danilo, kinsa man? Ayaw ka ulang mga batanon. Kay kabalo ko, naabot ni great ninyo karon. Nakawala. Nakaganin ni great Brother Danilo, Brother Randy, Brother Giselle. Again, para di mo maglibog mga igsoon, ang Valentine's Day ba, unsa man ang stand sa Seventh-day Adventist? Ang pangutana, ako usa ka Adventista, pwede ba ko mo celebrate o magsaulog yan ang gitawag Valentine's Day? Pwede dili, kasi mo tubag, yes or no? Pwede ka mga single? Basically single pwede. Okay. Atong patubagon mga igsoon, ang atuan nga doktrina, atong patubagon ang atuan nga gitawag og 28 fundamental in chapter 9. Nagaingon dinhi, the Seventh-day Adventist, this church does not have an official binding or stand on celebrating Valentine's Day. Okay? Ang ato nga Iglesia Adventista wala baruganan sa paglantaw, pwede ba o dili ba ang pagsaulog sa Valentine's Day. Okay, klaro ha? Tungod kay dunay rason ngano nga dili pwede. Tungod kay naay rason ngano pwede. Ang dili pwede tungod kay kini nga Valentine's Day, the originality ani nga Valentine's gitawag kini Lupercalia. Ato na nga tandugon niya. Mao nga Seventh-day Adventist nang advice matugpa sa giingon ni Sir Winnie ganiya nga no need na unta. Tungod kay base niya mamahimo ta kini mang atong pag-celebrate masulusama niya pa. Nini gitawag og Lupercalia. Ikaduha nga rason tungod kuno nga galigay ang Seventh-day Adventist niini tungod kay kasagaran nga gibuhat sa Valentine's Day naghimo og pagtagad, dako nga pagtagad sa kasing-kasing nini nga mga chocolates, nini nga mga roses o sa unsa man nga mga material nga gihalad sa mga hinigugma. Ikatulo, ngano nga nag-ingon po ang Seventh-day Adventist nga dili na lang pwede kung mahimo. Tungod kay kasagaran nga giselebrar sa Valentine's Day nga matang sa gugma kining gitawag og Eros Love. Unsa man siya? Eros Love. Kinsa kuan na hatag definition. Kana nga Eros Love, munay pagbati atong dunay partner. Okay? Kana nga pagbati mo na pagbati nga tawhanon. O kasagaran gisaulog na nga pagbati karon nga adlaw. Tinuod dili. Gayon ko ang gahapon sa adil, gayon ko ang sigat ko magingon. Ga research day. Matod pa sa
ato na research, wala kay inquire ha, wala kay inquire. Daghan na kaayo nga mga hotel karon nga fully booked. Balik kanilo, unsa man, Brother Ruben, unsa siguro himuon, kani nga nag-check-in sa hotel. Ayaw tumaga. Okay? Ikaw pa, nga rason, nga naman Seventh-day Adventist believe, nag-ingon na lang, nga kung mahimo, dili na lang, tungod kay, kasagaran nato nga napatigbabaw nga gugma, maong gugma sa pagkatawanon. Ug ato nga nalapas ang gugma nga isip alang sa Ginoo, ang pag-defend alang sa mga single sa ato nga purity. That's why ang ato nga doctrinal nagtunlo nga ayaw na lang. Pero sa laktong nga pag-istorya, wala ka gibawalan sa Seventh-day Adventist sa Annabel kung magsaulog ka sa Valentine's Day. Tungod kay ang tinuod nga tumo, pundasyon sa Valentine's Day, ang tinuod nga guma, the origin ni ini, ang usa ka Romano nga pari. Mao na nga atong natanaw. Atong nga ihatag mga igsoon. Unsa gid ay o kinsa man ang nagpunta gayon niini nga gitawag og Valentine's Day. Okay? Based on history, ang Valentine's Day nga gitawag nato karon usa ka na kangalan sa Romanhong Katoliko nga pari sa Roma. Nga ginganlan og si Saint Valentino. Okay. Nga naman, sa basic history, matapos pa sa writer ani, nga si Phil Andrew, nagsulat siya sa suglanon ni Saint Valentino, nagayon siya. Si Saint Valentino, ipanganak ni atong tuig 226 AD. Siya, usa ka pari, o Romanon nga pari nga Katoliko, sa panahon ni Emperor Claudius Doticus o ginganlan sa bansagon nga Claudius the Cruel. Unsa ni si Claudius? Usa ka emperor sa Roma nga naghimo, nagpaganao sa usa ka balaod noon. Tungod kay kuan siya Brother Danilo, diskumpiyado siya sa kanang pagpati ba sa mga sundalo. Nakaingon siya sa mga unang yun ang ilahang pag-alagad sa buhat. Tungod kini nga mga sundalo, mas gipadago ang ilahang pag-alagad ang paghigugma sa mga sama. Muna nga si Emperor Claudius nagpakanawag Badarande o balaod sa Roma ni atong tuig 2027 o 26 to 27 nga walay kasal. Dili, walay kasal sa Roma. Si Saint Valentin o Valentin nakabalo, ba't nilo? Ni balabag, ayaw. Tungod kay ang kaminyoon sagrado. Tungod kay ang kaminyoon sagrado at ubangan sa Ginoo o gaso sa Dios alang sa mga tao. Di ba lamang siya? Karon kay nabasakpan man siya ni Emperor Claudius. Gidagop siya man Danilo, gipriso, gikulata, hangtod na mamatay, o giputlan sa ulo. Sa adlaw nga Pebrero 14, mao nga Pebrero 14, gihinganlan og Valentine's Day. Dili sa pagsaulog sa gugma, but pagsaulog sa pagkamatay ni Saint Valentino. Based sa history. Base sa history. Karang mga igsoon, naanat na niya, nasayod ta, kabalot ta sa stand. Nga naman, ang originality ni ini nga Valentine's based on 3rd to 6th century, dili man Valentine's Day.
Kinsa man ang nag-implement ni himuon nga Valentine's Day? Si Emperor Constantino. Okay, karon, unsa man day tinuod nga ngalan niini nga Valentine's Day, ini nga February 14. Matod pa, gihinganlan kini og Lupercalia. Ano gihinganlan Lupercalia? Unsa man di ay ang Lupercalia? Ang Lupercalia usa ka seremonya o ritual sa pagpakikihilawas. That's why ang Seventh Adventist belief nag-ingon kung mahimo ayaw. Ano man? Kay base uniya ang atong pagselebrar niini nga Valentine's Day mas susama ni atong pagsaulog sa panahon sa Lupercalia. Okay. Unsa man day ang Lupercalia? Kinsa man ang nagpasiugda ni Lupercalia? Matod pa ang Lupercalia usa kini kaadlaw sa mga lubo o sa mga asong gubat o asong ulod o gitawag og wolf. Kini nga adlaw sagrado sa usa ka sexual nga pakighibalan. Actually, may kung gamiton pag nako ang reference, mas grabe kabastos ang referensya nga makaapekto mga igsoon sa mga pagsimba karon. But nindot ginunda kayo siya na topic. Nindot ginunda kayo siya na masaktan gid nato, masaysay nato ang katinuran. Hatangan na ako gamay. Ang adlaw sa Lupercalia, which is ang Valentine's Day, gihimo ni nga ritual sa panahon sa mga Diyos-Diyos nga gitawag sa mga paganong pari o sacerdote nga si Lupercos o kini bitang gitawag nga Lupercalia ilaha na nga gipasidungog kadto silang Diyos-Diyos nga mao si Lupercos. Kinsa man ang naghimo ana nga mga balaodon. Matod pa sa history, kini nga usa ka pinulungan nga gitawag og Lupercalia, usa kini ka ritual o gitawag nga sexual festival. Mao na mga igsoon ang negatibo nga side sa Valentine's Day. Karon mga igsoon, sa inyuhag yun nga pagbati sa Valentine's Day, unsa gyud yan? Unsa man gyud ang Valentine's Day sa mga Kristiyanon o mga Christian gitawag? Ang Valentine's Day and Christian celebration arita sa Pasadena sites. Kay kabalo gyud ko dili ka to malimbungan atong kaugalingon. Doon na gyud gamay nga paglantaw ani ang Valentine's labaw na sa atong mga batan-on, mga Seventh Adventist. Ang Valentine's Day dili kini kabahin lamang sa flowers, candy, chocolates, kundi kabahin kini sa tinuod nga gugma sa imong isikataw, sa tinuod nga gugma sa imong komunidad, o tinuod nga gugma sa imong Ginoo o paghatno o paglantaw sa kaayuhan suman. Mao na ang tinuod nga sentimento sa Valentine's Day nato ng mga Seventh Adventist. Amen. Hello. Kung gutom na mo, gamay na lang yun. Gamay na lang yun din siya. Gusto lang nato ihatag ang positibo nga signs ng nga Valentine's Day. Ang Valentine's Day, dili lamang pagpakita sa paghigugma eksklusibo sa imong kapares, Day. Dili sa uyab, dimensyon, dili sa asawa kung tawgon, dili sa amahan, dili sa inahan, dili sa igsuon,
o ni bisan kinsa nga suod nimo. Kung dili ang tinuod nga pagsilibrar, pagsaulog sa gitawag Valentine's Day, ang paghigugma sa tao nga dili gusto nimo. Muna tinuod nga essence sa Valentine's Day. Kana bitaw, higugmaon tikaw, pero ikaw dili mahigugma sa kuha. Kana bitaw, higugmaon tikaw, pero di gyud ka ganahan mo padulong sa kuha. Kanang gugma nga gihisgutan sa Biblia. Muna'y gugma nga giingon ni Saint Valentin. Gugma sa pagsakripisyo sa tanan nga aspetos kinabuhi. Kanang gugma nga maghatag ka bisan walay imuha. Kanang gugma sa pagtabang sa uban nga wala nimo gipili kinsa imong tabangan. Brother Leo, may tanong ko lang, galit ka sa akin? O masyado ka lang talagang seryoso? Thank you. Brother Leo, konti na lang. Konti na lang. Maybe mga 10 minutes. Ang gugma nga gisgutan sa Biblia, matod pa sa ato ng scripture. Asa gani, kisay makatudlo sa ato ng scripture reading? Ha? Asa makita? Ha? 1 Corinthians? 1 Corinthians 13, 4 to 7. O siyang ingon. Matod pa din sa 4. Lagayon siya. Ang gugma nga gikinahanglan nga iselebrar nato nini nga tema sa Valentine's Day. Ang gugma nga mapailumon. Ang gugma nga mapuanguron. Ug ang gugma nga dili masinahon ug dili tigpagawan. Unsa nga gugma nga gusto i-emphasize nato ni kabutagon, kini nga gugma nga wala magakalipay sa buhat nga dili matarong. Hinoon nagakalipay sa mga butang nga matinud-anon. Kini nga gugma nga walay pagkatapos. Apan aduna. Kini nga gugma nga mapailupon sa tanang butang, mutuo sa tanang butang, mulaom sa tanang butang, o antos sa tanang butang, magsakripisyo sa tanang butang. Mao na mga igsoon ang tinuon nga pag-observe sa Valentine's Day. Mao ka na nga mga gugma nga gusto ipasabot nato din kabutagan. Gibati man ninyo mga igsoon. Hello? Hello? Naapa mo? Naara. Okay. Gibati ba ninyo si Sir Annabel sa inyong kaugalingon nga walang magigugmas mga tao? Gibati man na ninyo si Sir Jahazel, si Sir Petrita, si Sir Adela, Sir Abelina, Brother Wendell, thank you. Happy sama. Gibati pa ninyo nga wala mo gihigugma sa mga tao, sa mga kaigsuonan, sulod sa iglesia. O kini nga pagbati naghatod ka ninyo sa pagkadiskoryo. O kini nga pagbati naghatod ninyo sa pagbuhat o mga butang sa kalibutan. Sa San Nemesia, gibati pa na ninyo?
Mga igsoon, musugot mo sa dili, halos kitang tanan, nakasinati anak Bradurandi. Apan ang Ginoo karon ni kabutagon, gusto magpadayag sa tinuod ni gugma. Kung gibati nimo, nga way nahigugma nimo sulod sa iglesia. Kung gibati nimo, nga way nahigugma nimo sa komunidad. Ug labaw sa iglesia. Ayaw hunong sa pagsimba. Ayaw balhin sa nagsimbahan. Hinunua, ibutang sa una-una, kung wag kagigugma sa mga igsoon, mga igsoonan sa iglesia, dunay Diyos na nagigugma nimo sa iglesia sa balugo. Amen! Uy! Muna nga mga igsoon, ang gugma nga gusto nato i-emphasize ng kabangdagon, sama sa gugma sa atong Diyos naman. Nga maski ang iyang buktong mga anak, iyang ipadala sa kalibutan, patyon, ilasan sa cross, paantuson, tungod siyang pagigugma sa matag sa kanata. Kung gibati natong maluya, lugmok na karon, kung gibati natong masupus na suman, o gibati natong makasasala na kita kayo para suman, ayaw ibutang sa imong dughan. Tungod kay ang Ginoo nga naglantaw kanimo kanako walay taas, walay ubok. Ang Ginoo nga naglantaw nato angay patas sa tanan. Kung gibati nimo murag di gyud ko maluwas. Ug sila maluwas ako dili. Ayaw ipakasiguro ng igsoon. Kay hantod nga wa pa mobalik ang Ginoo. Ug wa pa matikyop ang imong ilong sa Siranabil. Doon na pa kay chances kaluwasan. Padayon lang yun sa pagpangalagan sa Federica. Mga igsoon, ang tinuod o biblical nga simbolo o meaning sa Valentine's Day. Asa makita? Gawas na makita natin sa 1 Corinthians 13, 4-7. Makita nato sa John 3:16. O sa ingon? For God so loved the world that He gave His only begotten Son, that whosoever believeth in Him shall not perish but have everlasting life. Muna'y tinuod nga meaning sa Valentine's Day. Mga igsoon, sa di pa kumulingkod, usa ka punto akong maibinig. Sa atong pagkinabuhi sa Elizabeth, Brother Epo, Baderante, usahay, doon ay mga adlaw, na luya kita kaya. Dili luya ang physical, but luya ang spiritual aspects kinabuhi. Hinumdumi lang na ang Diyos walang maluya sa pag-amuma o paglantaw, pag-higugma ni mo, Brother Epo. Hinaw, nga ninay kabuntagon, hubo kayang say, maghatag o katinawan sa paglantaw nato sa kalibutan. Maghatag katinawan sa paglantaw nato sa individual. Tungod kaya ang pag-observe sa Valentine's Day as a Seventh-day Adventist, depende na sa imuha. Ang Seventh-day Adventist, wala magdilig sa imuha. But ang Seventh-day Adventist doctrine, nagsulti na kung ikaw mag-observe, mag-celebrate ni ining event, himuha nga mapasidog na ni mo ang Diyos. O dahil salamat, ang Ginoo magapanalangin ang